baga akong ang mga silingan guys, mga lalaki. Sige guys, mga to pami. Trya na mo ganito sa baka guys. Baka ba na mo? Let's go. Sige, una nga to. Libon kayo guys, oh. Oh. Muna mo agianan. Hey guys. Hello guys! Welcome! Pag-uabot kay gikan ko sa amo ah. Ningkaon guys. Lisod man ganing may 5 guys. Kay ganina palood-lood na siya nag-vlog ko. Dili mo vlog. Sila rin ang nag-vlog kanina guys. So, ginawa guys, among gikuan guys, among gihimong gabian ano. Gikan mo gano. Hey guys. Ay, una. so ato mi guys, so baka. Ako na yung ipasungag sa baka. Kaya Kay murag guys. okay. Sama ibakahan. Oh, mga tumig baka guys kanang tanaw na mo among baka og kanang wa ba to nagkuan kay naglambod hilig mi to maglambod ako ngadtuon guys. Kasakay na kasi baka me. Layo pa ni guys among kuan. Astig diri guys kay murag bukid. Nay naglagari guys. Ay naglagari guys. Ganina di diyan lang gadto mi basa. Sorry na lapod. Hapon naman wa init. Debate Pinoy, sorry tanga to. Unsaon to paguan? I-like nyo ha. Oo nya. Og subscribe pod og i-bell ting ding. Dere da mong ginagare. Kabuang yung mata. Ting ding. Bitaw guys no. Oh guys. Ganang lisod man gadeng may 5 man eh. Yay. Kaya mabuang na igaid rin na ako dito sa kuan. Kawayan. Ayaw la ha. Dol yung kawayan no. Putay kipauban si Jomar. Naliguro og dagan kay abi na ko sarak ka. Mo na guys oh. Tanaw libon kaayo padong ning adto sa baka guys among dala na. Oh mo nay kanon sa mga kuan guys. Mga magbuhi ka diri og kanang mga baka, kandeng, kabaw. Abaw wala nga ri guys kanang kuan magtagway mga baka ba kay na. Kabaw kay masuko ang tag-iya. Mag-islas mamatay ang baka, kabaw. Kuan kanang kanon man pud ang mga kuan masuko ang tag-iya, pwede. Mga saging, damo ay saging ha tinaw guys, damo ning saging diri. Mo ni gitawag na biliran. Kailangan ra diri kanang ginagmay ba kabaw. Damo kayo lubi. Aw, kabaw naman noon. Kanang mga kanding bitaw guys. Kanding kay maayong kanding kay kanding gamay ra man nagkuan. Pero mga baka dili pwede kay kanang kanon lagi ang kuan. Oh, naa. Damo kay nagkuan palibot na og kuan no mga saging. Nice suga guys, nanadri suga. Ang saging kami dinhi na. wa pa kay bunga kay gibagyo man. Gibagyo nara mong gihimong agianan ikuan te. Ang agianan oh. Nara mo namong gihimo guys karon ganina ako nang gihimo. Lapok man diri og mag-uwan-uwan guys. Way dangog na nga tara akong gipatan. Kanay dangog na. Madlog. Guys, padong niya tos baka layo pa guys. Nakuyan yun ka kasama si tanaw guys. I-like lang ninyo guys ha. Karong masikat mi guys. Unya. Nya. I-subscribe pod og i-bell. Ting ding. Unsa? Og i-subscribe. Guys, di medyo ko kay luwas anang Subscribe. Subscribe ba? Kay luwas kay unit man ko guys. Sila guys, at least na guys. Aba kay makailwas guys. Hay labis wala guys. Oh guys. Putol man kulo. Sige guys, na kawayan pakita kawayan ko. Kawayan. Muna na kawayan, damo kayong kawayan. Napas GB dire ak mamigo nang wag Nara mong baka guys. Wa man dai naghik. Aw diya naglambod. dagat. Ayo hada dong. Oh, paghikog dia. Ayo ha. Kadang dili maglambod. Guys. Sige pa. Sige na, ngato na. Malingwag. Sige na.
Di mana? Gunawiri lang ito. Oh. Dili mo naman ngag. Dili lagi na mangungag. Digo ko. Bukod joy. Hello guys, welcome back sa among channel. Naha kong igso, nara kong ate, iyang gikuan yang ambaka, gisungag nako. Hello guys. Ti antil ti. Gi guys, tundulon guys. Nara guys, ang lubot. Joke. Prank dali. Nara kong ate, hikot niya. Iya po nang hikot sa iyang ulo karon. Hello guys, nara ko guys. Tinawa akong ate, ito naghikot, murag nalibang. Tara. Ito pang baka, nagguat ka ate, musakay na sa ate karon. Huwag ka pas Marlin, pangag na Marlin. Napa, nara. Nada ni mga kalubinhan. Nara. Dapa kong buang-buang na igsoon. Dapa, balik ako ipasungag karon, daka na dito guys. Kadagkos PC guys, tinaw guys na. Oh, sangkis na sangkis guys. Na sangkis wa din niyo makita guys tara sangkis. Kana guys, karang dapit sa may lubi karang punuan na. Kana sangkis na guys. Bag manungag na ti ha. Asa na nato ibalik eh? Hindi. Nagtukas luyo. Balik tadi ay. Siya may gisungag. Nagtupa. Kulitan. Ako ay nagisungag. Klaro mag-vlog. Uy. Duloy, hadlok na dali ko. Ti ang PC ti. Na. Taas pa man na pisit eh. Ayaw ako ikot ha. Hindi na mahikot. Sakto na. Hindi mahikot eh. Di patasa. Ay, ayaw patasa. Sige pa. Hu. Ti padung sa imo ti. Padung ngaton tas bugang ti. Dito bas bugang. Sige paturusi. Na, mukha mo nagbugang. Ang kinaon anak ibugang. Na, taong bugang kino. Tara guys, ang mati guys, ang tugway. Tarang baka guys, ang kao nagkuhan. Bugang. Ayaw, wag ikot niya, balik. May plus, sinaw na, patay ita. Barabag.
Mo po siguro kanon sa rabbit no. Ano? So mao na to guys, oh natugway na namo ang baka. Na siya diha, oh. Mabusog na dyan na siya diha guys. Okay, damo kayo oh. Kumpay oh, damo kayo. Oh. Oh. Baka. Sige na nga to na. So, maora to among vlog guys. Ayaw kalimti og Mag-subscribe o ayaw kalimti guys pag-subscribe og i-like. og i-bell. Ding ding. Bye-bye. Ding ding.